Father Alan Clarabal, ato ang Padre Cura, Father Dendo, mga igsoon ko mga kaparian, o mga diakono, mga pinangga namo nga mga parokyanos, mga igsoon ko diha ni Kristo. Sa usa ka misa di Gallo, dihay pari nga nagwali. Sus karon pag tunga-tunga sa iyang wali, diha may laki nga ning barog. Ning barog. Unya milakaw pagawas. Panglingo ang pari, oy. Kitaan man gid niya. Di barog niya, may gawas. Pag humagmisa, ag-asawa atong maong lalaki, medyo nabalisa. Miadto sa kumbinto, naging-istorya sa pari. Ingon siya, Padre, pasensya na sa akong bana ganina, ha? Uy, imo ditong bana tong pagwali na ko, may barog niya, may gawas. Mura maka-insulto to yung gibuhat. Yamingon tong asawa, lagi Padre, pasensya na Padre. Ngano may barog man to siya? Wa siya ganay sa kong wali. Ingon ang pare. Yamingon ang asawa, Padre, idol biya kaniya ana. Ganahan na siya maminaw nimo. Nya ano may barog man. Yamingon ang asawa, inana na siya Padre, basta makatulog damanon. Mga igsoon, lingiya sa inyong mga tapad be. Ingna, Brad, sis, katulgon pa ka? Ay mo katulog, oy, basi damanon mo ha? Oy, mga altar boy, ay mo katulog ha? Mga igsoon, duha kuno kamatang sa pagpakahilom sa tao. Ang usa mahilom kay natulog. Ang lain, naghilom tungod kay maminaw. Asa may mayo ana? Maghilom kay maminaw. Tingali mo, uyon mo nako sa pag-ingon, ang pagpakatao sa Dios mao ang pinakadako o pinakabililhon nga butang nga nahitabo sa kasaysayan sa kalibutan. The mystery of the incarnation, we call it, is the greatest thing that ever happened in history. There was, there is, and there will be nothing like it. Apan mga igsoon, sa unsa mang paagiha kini gipahibalo. Makatandog baya nga kini gipahibalo sa paagi nga hilom ug simple kaayo. Ang Dios nagpadala og anghel ngadto sa usa ka ordinaryo kaayo nga babay nga nagpuyo sa usa ka hilom ug ordinaryo kaayo nga lugar. Ang anghel Gabriel nagpahibalo kang Maria nga siya gikahimut-an pag-ayo sa Dios ug nga siya mahimong inahan sa anak sa Dios. The angel's annunciation to Mary happened in private with no fanfare. Walay laing tao nga nakakita ug nakadungog niini. Walay media coverage, walay photo ops, walay vlogger, walay mga marites ug marisol. Para sa mga tao niining modernong panahon, ang usa ka event walay nada ug walay bili kung kini dili ma-publicize ug maayo. Apan para sa Dios, ang usa ka event mahimong bililhon ug makahuluganon kung kini mahitabo sa hilom. Such is the reason why the salvific actions of God are usually done in silence, in mysterious ways. Kadaghanan sa mga lihok sa Dios mahitabo sa kahilom sa paagi nga dili mahinungan. Commenting on this gospel, Pope Francis said, "A mystery that promotes itself is not Christian. It is not a mystery of God." Mga igsoon, ang ebanghelyo karon nagmatuod niini. Sa dihang nadawat ni Maria ang mensahe sa anghel,
ang misteryo sa iyang pagkainahan, nagpabiling tinago. Ang Diyos mulihok sa hilom. Atong usbon be? Ang Diyos mulihok sa hilom. Tungod niini, ang mga tao nga samag kasing-kasing sa Diyos, mulihok usab sa hilom nga paagi. Makatandog kaayo nga si Jose, ang buutang bana ni Maria, nagpakahilom lang. Sa balaang kasulatan, wala tay nadungog, bisan usa ka pulong gikan kaniya. Pero bisan wala siya'y gipamulong, masabta nato ang iyang nindot nga pagmodelo, isip buutan nga bana ni Maria o buutan nga amahan ni Jesus. His actions speak for himself. Sakto ang giingon, words will hold some water, but actions carry buckets full. Ang mga tao nga sama kasing-kasing sa Dios, mulihok sa hilom, sama kang Jose. Ug ingon ana usab si Maria. Si Maria wala magtingog sa dagang higayon sa iyang kinabuhi. Many times, she chose to remain silent. Many times, she did not say what she felt in order to protect the mystery of her maternal role in the life of Jesus. Bisan gani, mga igsuon, didto sa tiilan sa krus, si Maria wala magtingog. Ang balaang kasulatan, wala maghisgot nga si Maria dunay gisulti samtang nagtan-aw sa iyang anak nga gisakit pag-ayo. Mary was silent, but we can just imagine the things she said to God during that moment of great pain and suffering. Tingali sa kahilom sa iyang kasing-kasing, gisulti ni Maria sa Dios ug balik ang giingon sa anghel kaniya. Kining bataa mahimong dako og tawgon nga anak sa labing halangdon Dios. Ug ang Dios maghatag kaniya sa trono ni David ug maghari siya sa banay ni Jacob. Ug ang iyang paghari mulungtad hangtod sa kahangturan. Kini ang nadungog ni Maria sa anghel. Apa naunsa naman ni? Ang iyang pinalanggang anak gilansang man sa krus, gibiyay-biyay o gipatay. Mga igsoon, si Maria nagpabilin sa kahilom bisan sa daghang mga butang nga wala niya masabti. Sa maampoong paagi, gipamalandungan niya ang tanan sulod sa iyang kasing-kasing. Ug tungod niini, ang misteryo sa makaluwas nga lihok sa Dios mitubo diha kaniya ug namunga ug daghan. You see, in silence, one understands better the movements of God. Mga igsoon, niining nagkaduol nga mga adlaw sa Pasko, atong panghinauton, nga duna pakitay panahon sa kahilom. Dako kini nga hagit, tungod kay saba kaayo ang katilingban karon. Daghan ang kalingawan, daghan ang nagtukar, daghan ang pabuto, daghan ang palitunon, daghan ang mga party-party, daghan ang inom ug kaon. Tungod niini, mulabay ang Pasko nga walay lawom nga kahulugan sa atong kinabuhi. Mulabay ang Pasko nga walay nausab sa atong pagkatao. Atong iyampo nga sama kang Maria, sama kang Jose, makatuon kita sa paghigugma sa kahilom. Diha lamang sa kahilom, mabati ug masabtan nato ang makaluwas nga mga lihok sa Dios. I hope you notice it, that the words listen and silent share the same letters. Kung maghilom ta, makadungog ta.
Kung di ta maghilom, di ta makadungog. Di lamang sa kahilom masabtan nato ang kabubuton sa Dios. Og sa katapusan, ato usab nga iampo nga mawala na ang atong pagkamarites ug pagkamarisol. Imbis nga magsigig chismis, panaot ug panglibak, ato na lang gamiton ang panahon sa pagpaminaw sa mga pulong sa Dios. Sa pagpaminaw sa tingog sa mga kabus. Sa pagpaminaw sa dagan sa kinaiyahan. Listening is more Christian than speaking. Let me say it again. Listening is more Christian than speaking. Kini ang hinungdan ngano nga gihatagan kita sa Dios og duha ka dalunggan og usa lamang kadila, usa lamang kababa. Aron maminaw ta og dako og musulti lang og gamay. Hinaot ko ang mga asawa dinha na minaw. Sa pagpaminaw, atong masabtan ang sitwasyon sa laing tao ug mas masayod ta unsaon siya pagtabang. Silence is not an absence but a presence. It's an invitation for another person to speak. Sa atong pagpaminaw, ang laing tao maluagan sa iyang pamati ug magaanan sa iyang mga suliran. Advance Merry Christmas kaninyong tanan. Atong pagpaka ng Ginoo.